Mayong buntag mga kaidol na ako i-share sa inyo sa tanang mga narbaho, sa tanang mga trabante nga pagtarong mo sa inyong trabaho ay mo pag kuan, ay mo pag himo og mga dili mayo dia, mga sideline nyo dia para lang makapalit mo bugas inig uli nga gikan sa mga dili mayo. Kay kabalo na ka kung unsa daw imong gitanom mao po imong anihon. Nanay Ginoo nang tan-aw sa imo trabaho. Isulan kasi mo nga mo. Dapat suklian nimo dag maayo. Ayaw unaya ng imo dag amo dag pagpangawat. O unsa pa imong trabaho dia opisina. Unsa man ang mga rakit-rakit niyo diha nga gikan sa mga illegal nga paraan, mao na ipakaon sa inyong pamilya. Ganahan mo ana. Ipakaon sa inyong pamilya gikan sa mga kadautan. Timan naay Ginoo ng tan-aw 24 oras nag-record. Malay na ginaingon kung unsa imong itanong mao po imong anihon. Karon suko ang Ginoo sa imo kay di man maayo ang imong trabaho nimo. Kinahanglan ang ipakaon sa atong pamilya, magamay man og madako, mao ra gyud toy ipakaon nimo sa imong pamilya katong pinagpawisan nimo nga sweldo. Pinagpawisan nimo nga sweldo mo ipakaon sa imong pamilya, dili nang gikan sa mga kinawat or unsa bay rakit-rakit sa imong gitrabahoan opisina karon unsa may imong trabaho na sideline extra income nimo nga dili maayo, mga kinawat, mga gikan sa mga illegal. Utugkan mo gubag-gubag ana mang buro tagan mo sakit ana, mga diabetes, mga catheter kanang mga dialysis mo sumbalik na sa inyong lawas. Kay di man maayo ang inyong kuan, tagaan mo daghang problema. Mao nang uban moingon nga grabe ang paningkamot gibuhat na nako tanan. Pero kalisod-lisod gyapon daghang problema. Nagdepende mo ko na sa inyong mga binuhatan. Daghan po mong ipanghimo dili maayo, sige mong pasakit sa inyong sikataw, sige mong panglimbo sa sikataw, sige pangawat sa inyong sikataw. Wala nakalit-silitsi na inyong kinabuhi. So maro to akong advice ninyo nga kung trabahante man mo diha na trabaho mo magtarong mo sa inyong serbisyo. Walay sagol nga mga kuan, walay sagol nga buhat nga mga dili maayo diha pagpangawat, papanghilabot diha nga para lang na ipalit yung bugas ipakaon sa imong pamilya kinawat o gikan illegal nang kuan. So kinahanglan ang ipakaon sa inyong pamilya katong pinagpawisan ng ninyo, patuluan yung singot. Mao ginaangay ay mataghimo na tong dili maayo, daghang mga dili maayo mga bot atong kinabuhi. Mabitaw karon unsay hinyong nangundang nako sa bisyo kay kada makahimo og dili maayo abusar sa grasya sa Ginoo, waldas akong pinaghirapan nga kita. So bawa na pagkaugma karami kadaghan nga mga problema gikapoy nako. Daghan kong naobserbaran nga kada na ako'y mahimo nga dili maayo, napoy dili maayo mo abot. Number 1 na obserbaran nako, pilimirong gawa sa cellphone nga Nokia nga 3350 na bilhin sa motor. Kunya akong iuli unta kay mahadlok mo karma Ginoo. Ang kalibiin ako kay demonyo man. Kuan niya giuli natagawan man tong Nokia sana 3315 magduwa og bitin-bitin. Gato. Wa man giuli sa akong asawa. Epektibo dayon kayo sunod adlaw na hospital akong anak. Nabaligya gyud tong cellphone nakuwang pa dako kayo gasto. So mo na siya. Ikaduha. Basta daghan ko natima na nakahimo og dili maayo nga napoy dili maayo mabot man ang mahadlok ko nako karon mahimo dili maayo. Ikaduha, nay nakauban ako driver tricycle magbugal-bugal sa ako. Pag mo-overtake ko dis kilid, ana-ana ko niya, badid-badiran ko niya. So naabtan man ako sa langihan kay traffic man. Akong gidasmagan iyang one motor, gidusmog na akong lubot. So di man maayo na. Nga niingon man ang Ginoo nga magpaubos. Punon kag bato, bawsag pan. So dapat unta akong buhaton nato magpaubos ko. Wa man ko nakapaubos. Gidumbol man ako ang iyang motor. May gani po, pwede man ito mauwi sa di baganda. Dungabon ko niya. May gani pag dumul na ako, nilargo, padagan po siya largo. Gidumul na ako sa langihan. Merkado, abot sa unahan dito, terminal. Tanaw ko sa akong ligid na plat. Nga na ba, epektibo kayo. Na karma nga, mo epek na po, karma nga dili kayo mo epek, masunod pa adlaw, sunod buwan. Katong orasa, alas 12, nag-apas ko sa oras, kaya kuwang pagkukita, kuwaan pa na ko paniod to. Unya unsay nahitabo, nisamot na inong kong kalangan, doon ko kawal sa vulcanizing, kay daghay bulkit paabot, nakuhaan pa akong kita. Muna akong naobserbaran sa kada mahimot niya, abusar po ko sa akong grasya, inom-inom, waldas-waldas barkada, pinaghirapan ako nga kwarta. Wala pagka
ugma grabe naglibot ang mga problema, putlag tubig, putlag kuryente, tanan daghang mga problema, mabuang as problema. O ning karon layo na kayo pagkabutang, akong pagkabutang karon nga naglikay na ko sa mayong mga buhat o gitagaan ako panahon ng Ginoo. Layo na kayo, mas maayo na akong pagkabutang karon. Kaya ang mga butang sa una nga akong pangandoy karon hinay-hinay nga nabatunan ako karon na sa akong mga kamot nga akong gikaibugan sa una. Munang dako ra yung kalahian kung maghimo tag maayo. So mao ra to akong advice sa mga tanan mga nanarbaho diha trabahante nga magtarong sa serbisyo. Kinahanglan ipakaon sa pamilya kadtong yung pinagpahirapan nyo nga kita, pinagpawisan dili nang gikan sa mga kinawat or mga illegal diha. Kaya kuhanan mo mga karma sumbalik lagi po na sa inyo, tagaan mo mga sakit ninyo, mga lawas, mga dialysis, mga unsa na mga sakit da, mga high blood, mga stroke, mga nana. Unang para tagaan-tag grasya sa Ginoo, tagaan-tag himso nga panglawas, tagaan-tag mayon dagan sa paningabuhi, maghimo tag mayo nya. Ato pong tagaan og panahon og oras ang Ginoo, sayang ipangayo nga pila lang ka oras sa pagsimba para lig-on ang pundasyon nga dili magmahuyangon nga dali matintal sa mga demonyo. So maro ta mga kaidol, bye bye.